Guys, tanaw si boss guys. Ang hugas ug plato guys. Asa ka madoro sa bado boss, tapod boss. Kamar galibog matuutok ng boss ah. Ay kuha na lagay ta boss. Ito rin tas lantaw boss. Pwede. Ito akong building. Talagang giingon pa Boulevard daw ta. Oh, boulevard to tas akong building na lang na guys. May maron. Oh, pa boulevard ug lakaw ra. Sana yung kay boss. Labang na tag airport ba. Aw lakaw tari kita sa kalsada agi. Di ta mo labang sa airport boss. Matay na dito sa'yo. Di na malabang ito, di ba kay... Wala na po'y tubig. Wala na tubig, boss. Guys, wala na tubig, guys. Ay, gainom pa din siya. Atay, biskag, uskagatos, kabukuan sa tao sa patay na boss, no? Asa? Mula bang airport? 100 kabuk tao sa? Saan po? Kaya mo landing aeroplano ba niya, gatindog tanan ba? Siguro. Uskagatos, kabuok. Ikaw pa may patupahan.